Di ba mao man ni mamirahay diri sa tong barangay? Oh, mauna sila. Makaya oroy nilag pamira no? Ngaingana ra ilang lawas. Labi na nang gahukas oh. Maguwang ra gamay slipak. Sus! Kanang mga grupo ha? Bisag patabangon pa na ako tanan. Di gina magsilbi kay mga manluris na. Sus, klaro pa kuwang nas pagarugas ginikanan ba? Tuktutok pang mga karaho oh. Kung mabinuang ni sila toron, suklang ni na to. Di ba yok, ugwa ko masayop, mo maning grupuha katong mga watay diri sa tong baryo. Oh, murag mauna sila. Mauding sige na sila pangawat. Hindi mo na madawat og trabaho ng mga naunga. Awa di mo dawat ang nagtrabaho oy. Tanawar gud mga naong ana o di kasaligan. Labi na nang gablan. Mga watay kay manok. Mag-meet up man may puhon. Ulo, asa man sa day? Apa sa mo ari ang kanyas Pilipinas. Wow, kaning sila day oy. Nice kayo. Ya. Nasa din sa gingon ako dahil nga hindi na rin yung Pilipinas. Palitan ko niya giuta. Halatay, pala lang bigat ako na sa. Bana day. Kanindo ka na din makatukong kag balay. Pidot, na istorya na ba ti kabay na ni kong yuta? Yuta ba? Naaday kay yuta diri Pablo. Oh. Manaoy, nasulti ano eh. Oh may noon. Kay gaplano mugod ko nga kani diring yuta ah. Tukuran ko nigbalay. Basta di maminyo ko puhon. Kaning yo taa diri. Nagplano sa baya ko nga tukuran ni natog balay. Oh, adili lang basta balay. Dako nga balay. Unya ganahan ko nga. Na swimming pool. Swimming pool. Labi na karon summer ba? Tig-init ba nang summer? Ganahan sa ko nga kung asawa pohon. Mapahimutang nako. Ako day, mupatol jud kog Pinoy. Basta ka ng kwartahan para may mutang kog nindot ba. Kaya lang, swimming pool pool la kana nako eh. Kay naman ko dagang beach dito. Lagay sa o man nako. Kay magka bikini. Putoy imong yawi sa Lamborghini. Salamat. Oh, mo na. Oh hello, daddy. Ha? Nangutang na putang tulko diha. Sus, ay na lang nagpabayra pa oy. Tagaay na lang na. Sus, di ka maluoy na. Soy, daddy na nawag. Nawag. Dad. Oh, hello, Dad. Ha? Dusendos kay aeroplano imong ipalanding diri. Madada diri. Gimana ka ning yuta diri? Namang di ka galing yung kalibutan. Sama dito. Nauwi na kayo. Dato. Opa. Ang zoo. Nga naman? Ang 5 ka zoo gamay ra kay ginansya. Pila di earnings day? 1 zillion? Ang mansyon nimo. Ano pa to? Nay daghan dito. Oh, naamon ni daghan. Sus, nagabulok na lang to dito kay way napuyo. Lagi Bulok. Ay, pwede makitapos sa. Okay na pre. Oh. Pre, matay wa kay plano mangutang nako pre. Nagliso medyo ko gastuan yung kwarta. Grabe daghana na. Di ka mangutang. Ay pautangon te ka ba. 1 billion. Okay ra nimo 1 billion? Gamay ra? Ang katong dagat nimo nga kalubian. Ako to may pasimento akong dagat nga dito. Oh, Pre, trillion. Mangutang ka? Sige. Ay lang bayari, ay lang. Hilo pa. gihipos to nimo katong kuan. Hilo pa. Sige. Hilo pa. Palihog kong palit ang mga tao diya be nya paulian na tagay nagkuan diya. Zillion. Pauli Katulog. Ako'y ba na Ay, lo pa. Ang resort? Ano naman di ay? Paliton? Pag sure, ang 5 kay resort, paliton? Kailangan? 10 zillion. Kaano na ba? Katong kwarta nga sinakuha para ba ito na hipos? Ala pa, palihog na kong hipos diya pa. Kaya kaulan nun na. Hoy! Nagunsa mo na sa akong yuta! Prabit, paberit nito!